Pipila ka mga anak sa mga mananagat, wa na mo padayon pagtungha kay maglisod pagtubag sa mga modules. Mga ginikanan mi angkon nga maglisod sila paggiya sa ilang mga anak gamit ang modular type of learning ning panahon sa pandemya. Siluan mi Rondina sa iyang RTV Presents. Dinhi sa Sitio Mangan, Barangay Punta Inganyo, naabta namo kining upat ka mga managsuon nga gikan nanagat. Matag adlaw silang managat, kuyog ang ilang amahan ug apuhan, human namatay ang ilang inahan sa miaging tuig. Samtang ang ubang mga bata nagkugi og tubag sa ilang mga modules, si John Ernan miundang sa klase aron muuban sa pagpanagat sa iyang amahan. Kapoy ko. Anong gikapoy man ka? Kapoy ng eskwela. Unsa imong gikapoyan? Dagan module ba? Ngano man day ang module? Di mahurot ko na sir. Maglisod pagiya ang iyang amahan ug apuhan tungod kay ubos raman ang ilang edukasyon. Naundang usab sa pagtungha si Rhea May, maguwang ni John Ernan ug ang iyang duha ka mga manghod nga sila si Jezreel Kent, Jess Anyos ug Emmanuel 7 Anyos. Maglisod ko pagtudlo niya kanina akong saligan maguwang. Kay grade 7 na gud siya god. Imutudlo si ana. Tudloan ta ako siya nga hindi mo siya ganahan. Gipasabot sa amahan nga igo lang sa ilang inadlaw-adlaw nga pagkonsumo ang makuha nila sa pagpanagat. Sa kita namin 200, 150 kada adlaw ba. Di man kapriya na dagat lubog na sa tinom kasapi gamay bigo sa sumo ba. Gihagpat nila ang nakuha nilang danggit alang sa ibaligya ug sa ilang ipaniudto ug panihapon. Alang sa banay maluluyon, lisod ang padayong pagtungha, ilabi na ning bag-ong pamaagi sa pagtudlo gamit ang mga modules. Kay gawas nga lisod ang ilahang inadlaw-adlaw nga panginabuhian, mismong ang mga ginikanan ug mga apuhan wala usab makahuman sa ilang pagtungha. Ang kahimtang sa pamilya ni John Ernan, misalamin sa mga anak usab sa uban pang mga mananagat sa Kauhagan Elementary School sa Olango Island, diin sagad sa mga tinunan, mga anak ug mga mananagat. Nasinati usab nila ang kalisod sa bagong sistema sa pagtungha gamit ang mga modules. Gibutyag sa ilang principal, Maria Niña Aying, nga 50% sa mga ginikanan sa ilang mga tinunan miangkong naglisod sila paggiya sa ilang mga anak sa mga modules. Apo-apo sa ipangutana nga kung naglisod man sa siya mo to maudi ay kay dili wala po siya katungtong grade 2 ra kuno siya kutob. Kunya dili siya ka mao, moingon na lang siya sa iyang anak nga dili masad ko ka-answer anak kay grade 2 ra man sad ko niya kanang pangingon anak grade 6 man gud ang bata. Subay niini, mipahigayon og house visitation ang mga magtutudlo ngadto sila mga tinunan aron magiyahan sa ilang mga modules. Hinuon gituman Manila ang mga health protocols sama sa pagsulubog face mask o face shield. Ning bag-ong sistema karon sa edukasyon, parehong nasinati sa mga ginikanan ug tinunan ang kalisod. Mipasalig ang DepEd, andam nilang abagan ang kabataan aron lang way ni usa kanila ang maundang sa pag-eskwela ug padayong mabaid ang ilang panghuna-huna taliwa sa pandemya. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.